guys, madung adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, damis bingbing sa ubos kay unsa manguha kog buongon. Nagdakog lub ang dagay munan-aw kog kamuti. Uy. May isa na kupandong na. Gikan day may gani hasinter. Ay ang pa check up intas Lexi. Kalos Ginoo gihilot si Just Mamang Junil na naulian man pud labing to na hinog kapayas bing. Gipahilot na gahapon. Gipahilot na si Lexi guys, kalos Ginoo. Wa naman padilante, basig tonsil lagi kay kuan. Sige kunog sakit ijang liog da. Sakit pa mong liog bidi na. Sakit pa. Oo na kasi kaog tamis. Pungko sa tadari. Gikan pa ko naghatod ni Dodo kay tuas Valencia. Pandong si Lexi kay taligsik. Nabuhi nagsibuyas oh. Pandaw ban-uban. Nga og buongon, madura matong buongon makaabot to og March kay nastire si Ate Mita makakain. Ngay upat ka bukahang da. Pamaabrihi. Mangita ko kamote kay bisig kuan. Bisig nanay unod ba. Ag kapayas to hinog. Dara guys, nabuhi na ag sibuyas. Di amang poy manunuwang panda, hawde panda. Kinsay nakakuan o kinsay tambal og kuan guys, bay tambal og tonsil, gitonsil bata. Adi arag hinog. Di na nino. Ala duha ka buok mo dayon ni. Duha. Ang kuan ni. Duha ra. Di na maabot. May sa babuta nga gundis. Kain ko sa kabuok. Okay ang kuan. Ma, check up ko, ma. Check up pagbalik ugma kay way doktor ganiha. Be. Di naman ko kaabot. Ako hawid din. Kaman ni. Tara guys, nakuha na lang kapayas. Duha ka buok ni. Inanong mara ba na si mong papabing? Remember si ni Kuya Ajoy. Buta sa ato diha kay aghang ipangita di man na mao. Kamote man, kamote. Basig na nang letak ba? Hindi na letak. Uy, di alagi. Yeah. Bing! Ano ba? Dako, Bing! Pwede, video ni mo ah. Hindi nga pag ko. Kami mong kuan? Hindi na. Wow! Salamat ado Ginoo. Sa unod. Sa kamatuoran. Tugnaw. Hay, tugnaw. Anak, kamuti chip. Unta ba? Mo gali niyang gikuan kaya ang kamutikak. Kamutikak. Kamutik yun. Ano sana? Ano na yung buak at isa? May buak. Sababi, mga pag-ligat. Kamao. Wala. Wala mag... Putod ni mo. Di, naigo. Wala. Wala kabing. Hala, Bing, naigo. Duha na. Lami dahil kay mulutak. Hindi na pelutak, Bing. Kari. Ay, taasin. Dake. Saan laman? Naraman siya lang. Gamay di ay. Ayaw! Gamay ba? Muna nang isang doon. Kuha ka na na. Mura lagi sa mundan. Lutak man to sa gamay. Lagi na na. Kibaw di ka ma. Oo, uy. Ay, gamay pa ni. Takip bis. Kita manglutak. Mura lami ipangamuti kay may init. Ini gamay tapos na. Hala. Hala, bawag man. Murag daki lagi ni ba?
Nah, gamay man. Gamay ba? Ay, daga lagi. Hala ka, kaita lagi kang nanay. Hala ka, child Hala ka! Ma, nakasaan si Atoy Beng Beng! Nakakuha niya gamay! Tiya! Sorry, Nay. Ibut. Alam mo rin mo na ni, be. Ibutang. Kaway ko. Hindi, nagitapok ang unod. Hindi mo kumakakong nga, uy. Puti. Diba? Puno ka buok sa isa kapunuan. Balik na kay gamay pa na. Ibalik ni si Bing Bing. Hindi na mabalik. Kuha na. Balik di ay. Sabi ka gikain. Yan po. Nakuha ng kamay. Ano man to? Dako. Kumamagod ko mga muti. Balik ng gamay pa. Kita si Bing Bing. Uy. Magkuha. Oh, di ba daghan na at mo daghan naman nakahiwaon naman na. Kapayas. Apa be? Ay hala. Natoy dako dia nasamda nagdako. Guys. Tara na kay hapon na. Nakuha na ni mo isa be dari biya kapajas be. Murag na to isa di habing. Di basta bas ag mga assistant. Go. Kita nagpisonet. Ibili ng kahoy be. Di matusok ka diha ka. Oh, daghan na. Mantika na may kuwang diha. Daghan og unod, ag kamote, daghan pag bunga ag buongon, pati pud ag kapayas. Tara guys, nabuhi na. Nadi bunga na, basta puungan, mamunga jud. Ma, Mm. kakaw daw. Nabrihinog. Kakaw sa kabagdo. Tanag, bulang huyan. Reverse. Isira, abrihan. Sira? Dan. Nakaw na. Wa pa hilaw pa magkakaw. Kato lagi, pero lado rani mo, di kabot sungkit. Di pud kaigo. Kereg kamot. Hapit. Tara guys, tara kamot eh. Daghan at puti. Puti color. Dah ha? Anong puti nga, uno dito yung bago. Ikuang bing-bing na gamay. Kamuti, dapoy kapayas na
Muna yung kanon ba yung wagi mo tonsil. Ano bang ditanin mo kudas? Na. Ang grabe lagi, mantul sa galo, lagi yung nga, pas ganas. Ibantol ka na sa kanding. Hindi ka, sa una na. Dahil buongon. May buongon na doy. Sige, uwan. Sa una na sa uwan, gawa ka. Kuwan. Pagtula. Nailamok pa pag operasyon ba ka? Nagkakaduglamok ka? Na, kaam ko na lang, lamok. Meeting ko na ba, Bernes, PTE meeting. Ikaw? In Jerome. Ikaw ang meeting ma? Lisod pagkinsa. Nilain. Nasaan bukod ang buongon? Ay, bukot-bukot. Gaan lagi rin isa. Grabe lamok. Turidyo ka na ka. Ma. Bakit ba? May ingat pa taga sa Aliana. Amo ning ato ning ko ano nagma. Kamutik yun ko. Basta ato ka palihog. Nag-insa day ka na. Hindi ka. May isda ning labay. Dere, gilabay kong hindi. Mangko mo, sa ano, kung mangko, dere, mangko, ano, mangko. Mangke nga makakuha na. Bughat. Di sa ta magpanit og bungon kana pa'y pinanita na srip. Sabi nga, sinta na susi, hindi mo kasi. Wala kang ate ali gapon. Pag wala naman ng rape ay sa pag napamay ko ang kanubimbil ko mana, napamananay sa to. Wa pa may tuig. Kaya nga nung rip. Ang tubig ko na gina na. Baon ninyo. Dahil asang gibaytan, nga nga. Ti og gad na nang. Di, ingnan ba? Ay, ilang mga rin nila. Wa pa may tuig na may. Kung ano na, singa na na kami may. Warranty. Warang tigay. May tuig na marasibo diha. Basig gabasa kay na ikuan na sa inyong tubig. Ba, nga no kanas. Ayaw na mga tubig ibutang kanin. Bis ang ikan. Tubig na nagagas. Ang bilong namin. Pagandaan sa ilang naglaing. Grabe, isa na naglaing. Dugan na niya. Kari may lumay na. Ay, lumay. Magtambal bi ka ani bi. Ilis kag sanay na kay basa kag likod ko. Mara na among vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Oh, God bless natang tanan. Thank you for watching guys.